Ninambog naman ko dong, uy. Maulagi na nga, gikan ko sa doktor, day, high blood ang akong sakit. Unya? Di na tingali ko makaduhog nimo. Ha? Nga naman. Balik kayo nung kong tambok. Pa, nakatungutan na ba? Ganun na may bulsa inyong brief. Panganag asin. Okay? Ang itlog. Oh, modern parat-parat. Modern parat-parat. Di na ko virgin. Kadua pa, Jun. Kaduha ba day? Kausa raman to? Di day ko ni mo husband. Bangas ka.